Alright mga kabisdak, so ato na ning i-explore ning campsite. Ingon nila nindot daw ni according sa reviews online, so let's see kung tinuod ba. So mao ni siya kabisdak no, so kataw mo to ang entrance dito tanisod ganina, mao na siya ang reception. Mao ni siya ang amo ang cabin nga gistayhan. Nakini siya mga kabisdak, murag walay nagrenta ani karon dako. Murag pang big group ani siya. Weird ang entrance. No, it's alright, because we're going to shoot the chicken. No? No, no? Mingaw sa siyang style. May view. Oh, walay view. Kagubatan ng view. Address dyan kanina, babe. Dagandagan siya dito ganina. Buko dyan manok. Malingaw may mga kabisdak kay first time ni Gian nga makaduwag inani. Kanang yuta bitaw. Murag sa Pilipinas na style. Kay kiba nakadiri nga naami sa building permi na dito sa syudad. So ignorante na siya ginaning environment. So manang excited mi para niya. Walay nagrent ito bakante. And kinil ha siya nga cabin. Kato nindot siya style no. Mari daw tabi. Nansan Andre. Tuba ang front ra ba? Wala raman. Alam ta na Andre be. Tingali na yung dire. And let's see mga kabisdak. Wala ra babe. Come here. So mao siya ang front. Are. Oh, di nagatubang sa kuan, Kalasangan. Nagatubang siya dito. Na? Nagatubang dito. So, balilahin na siyang tulod rin ng site. Manish, bati na siya no? Kay kuan ba? Nas likod kini. Bati, ningaw. Kini siya, lapito. Angay ni siya sa group babe. Example, family mo. Isa ka family dire. Yang isa ka family dire, no? Yang magagathering sila dire. Magbutag lamisa. Makabot mo sa river, wala. Wala pa. We're going. Na mga nay nag-camping eh. We're going. Na campfire. Why May are you payang going? Ang kuan tong mosquito repellent. Magbutang mig kuan mga kabisdak, magbutang mig mosquito repellent kay daghang lamok. Hapon naman good. Ya, kuan day mga kabisdak, kita mo dito. Kuan siya, campfire. And medyo mingaw ron mga kabisdak kay Friday magudron. So ugma ni expected nga ting busy dire. Dagaglangaw, lamok. Since damaging or moving bark from trees will be prosecuted. Nakatagak mo to dan. So matong mga kuan nito, matuta. Ganang river ba? Matanaw ra ta. Ari siguro. No, mingo din. Sige, ato ta dapit. Mga kabisdak, mga river na to siya dito. Ay, nag-camping dito. Ito dili kay medyo lamdag-lamdag. Lamdag sa paminaw. Mga cabin sa mga kabisdak na nasa taas. Mingaw kay kuan mangudron, Friday, weekday. So ugma ni siya ang expected namo nga daghag mag camp diri. Mga kabisdak, purting daghan naglamok mga kabisdak, dagko kay mga lamok. Looy siguro kayo ng mga nagcamping sa gawas ba? Lamok eh. I can see. Hait ra ba kay pinaakang mga lamok ka? This is a meaning. Limpyo. Dapat na ni kaning kakuan karon. Swimming pool. Duck. This is a river. Is that a river? Yeah. Sa river. Oh? Ito na lang. On the go. Two. So Manila River mga kabisdak. Naay mga ubang mga kabisdak kay kuan. Dili na tabi, Mga lamok eh. Sorry, tabi. Ilang river diri mga kabisdak kay green. Ya mara maghugaw daghan naglamok eh. Ya kita mi sa online naay mga ligo, di ba? Ang kana mga puti hilig na sila maligo river. Dili mga arte ba pero marag
di madaliguan para nato mga Pinoy. Hugawan taning Rivera ni. Nani daghan lamok di ba? Mga baki no. Pero nalagi uban nga ng mga ligo ba? Basig lahi ko nga river. Di mao ni. Di Di ba inana man pud na slagod? Ang payaran yun. Kanang mga dili mga arte ba? Siguro, uy, wala man. Wala man ang lingo. Na nagcamping to. Kita ang wisdak. Kana say. Nagcamping na sila. Wala sila pamaaka. Hurot na. Busog yung mga lamok ana nila. Oo na. Stagnan ang tubig ba? Manang mga mangitlog ang mga lamok dito. Ano si current gamay? Kan mga kabisdak, barbecue-han man siguro ni. Nalinga mis mga lamok man. Sa Gian, gigukod sa lamok. Kini siya marag shared ni siya nga barbecue-han. Babe, pwede ta mo adto kana mag-auto para mo kadali ba tan-awon? Auto na lang to. Pwede yung lakaw. Pwede kaglamok. Na-trailer van mga kabisdak oh. So pwede sa kana sila kanang private ilahag sa tag-iya gina sila sa ilahang trailer niya. Nag-rent ra na sila sa pisto. Walay tao siguro na sila sa beach, nag-swimming na sila kat. Sa likod mga kabisdak na nindot nga balay. Na mga cabin again. Mingaw. Wala yung nag-rent. Come on, there's a mosquito again. Okay, go to mom. Kayu. Oo. Mahal siya, tuyok. Nindot man siya, naglamok. Nagita mga blis sa bintana, ani. Mana siya katong office mga kabisdak. So, mana siya katong nasa front nga area. Kani siya, kana marag toilet. Kani siya, laundry area. Laundry area niya. Kini siya kay kuan siya, toilet. Toilet siya, toilet. And during a side laundry area siya mga kabisdak. So pila may bayad ani. Double kayaks for hire, taxi, then washing machine. $5 coin, $5 daw for 1 hour ang bayad. So man yung washing machine mga kabisdak. So pwede mo mag-washing diri. So kung nag-camping mo nya, daghan na magbulingon, wala naman sinina, pwede ra mo maglaba diri mga kabisdak. $5 day bayad. Di nasa sila ice nga baligya na. Let's go. Yeah. Ice nga kini tweed bait. So kung mag-fishing mo, nasa sila baligya nga para fishinganan kanang paon sa pingwit. Minga kay mga kabistak, feel ako ang nag-check-in karon duha mi. Murag kamera o katong nag-camping dito sa gawas sa Kajian. Whoa. Help me. Anay tao. Feel ako ta sa beach. Nya. Mao na siya ang entrance mga kabisdak. Entrance Hidden Creek Campsite ang pangalan ni siya. Hidden Creek Campsite. Jervis Bay. Let's go now. Let's go. Yung daghang nakita nato kapatay no. Ano say patay? Oh. Oo. Pag ari na mga kabisdak, daghan kaming naagian nga patay nga kanay. Kana siya mura siya kanang bear tawag ana daw. Daplin sa kalsada. Mo sa ganang kanang mo labang sa daan ba niya naligsan sa mga auto. Daghan siya mga patay lagi. Marag sobrang lima. Kibawa na nung basa ganoon bako mga patay bitaw, mga animals. Bakong patay mga kabisdak diri dapita sa among gibarugan. The bear. Adi ka na ba surahan? Where's the bear? Ay oo di ay. Mga din bako mga kabisdak kay naday basurahan ay tara. Pero siguro na yung mga kwan diha, mga patay nga animal sad. Mana ang campsite mga kabisdak, siya gidak-on. Nya mo na yung silingan, mingaw kayo.
walay silingan nga mga balay hastang mingawag yun. Another balay, try nakita kong balay dito. Yan, dead end na ni siya dire. Yan ang daan dito pa dong sa beach. Mga to dito pa dong sa beach mga kabisdak. See? There's so many there. Lagi. Nang pikak eh. Nang pikak mga kabisdak. Lingaw siya no kay kuan baka nang na mga mananap mag lakaw-lakaw ra sa tungod sa nata rin. Want to go to house. Ano day nag-rent po din mga kabisdak kaya namin ikuan na isakyanan. So diri sa Australia kita man na kanang nasa atop kuan na siya kanang solar panel na sabi. Kuan daw na ang gingon kana bitang diri sa Australia kung landed imong balay murag isa sa requirement ba nga i-require kag kuan solar panel. Yan kini siya mga kabisdak ano siya tangke para sa tubig na duha. Another one. So kung mag-uwan ang tubig musud diri. Nindot sad nga style. Ha? Tipid ba? So nara kay solar imong kuryente gikan ra sa solar, ya, tubig nimo gikan ra sa uwan so ayos kayo. Tipid kayo. Alright mga kabisdak, so mauto siya ang tibuok campsite. So mao atong gituyok, medyo mingaw karon kay dili man good weekend so expected ani nga busy ug daghan tawo is ugma. So karon mga kabisdak, ang next nato nga buhaton is mag-grocery mi para panihapon niya ugma og paniudto niya sa sunod ugma. So oban gihapon ta mamalitag mga pagkaon, mag-grocery ta dito sa ilahang lungsod. Wala pa mi kakita sa ilang lungsod diri pero ingon nila nindot daw so ato ang tan-awon. Right.